balik ko. Kaubanan ako akong bana. Daray. Isa may kasulti sa line. Darang line. Mas kayo, mas mamot tagal sa isa ni. Isa may kasulti sa line karong Sa asang lain, no, nga ba si Mabtan tagal sa isa ni. niya mo close mag 5. Basin nagantag extension. Nakalinya naman ta. Unay line pa sa luyo. Ya okay ra. Okay ra. Madugay tagbarog. Okay ra. Okay ra. Sige, buwat lang ni. Sige. Kano sa mi makasud. Ito. Ha? O, darang line. Na, dira. Kana line na diya. Kasingat ko dito line. Kana. I-move na mi. So, makalingkod na mi sa lingkuranan, ani. Dira akong kauban. Hi! Lakaw mi. Mag-grocery. Kaya ini Saturday, daghan man kayo tao. So, karon mi na ngumpra. Dara akong kauban. Okay na siya. Okay na. Na. Mao na siya kung kauban mo. Hi. Nakalingkod na mi oh. Lingkod na. Nakalingkod na mi. Naguhat mi. Namumove ng line. Magpalit ni daan para preparation sa birthday ni Carmel Sky. Among ikatulong anak, so mag-grocery ni daan para sa among lutoon. Gamay ragod nga lutoon para sa iyang birthday. Kay Thursday man karon, Friday dili ko pwede kagawas. Sunod na ko gawas Saturday. Sunod na ko gawas Saturday. Saturday taas kaayog line. So karon ni gawas Thursday. Ang birthday sa akong anak karon mang Sunday. So Sunday dili pwede kagawas. Walay makagawas Sunday. So dapat karon mamalit na ni. Okay, Saturday taas man kayong line. So guys, pagpadung na mo diri ako nagbike. Yang akong bana nagmotor. Dili man pwede nga kanang mo backseat sa iyaha. So mao na tagsa-tagsa ni. Ako naguna, siya ni sunod nako. Man ni pwede magkuyog, man ni pwede mo, dili man ko pwede mo backseat niya. Dara akong kauban. Okay na siya. Trabuya kaloyan sa Ginoo. So, pabot lang ta. Nga amuan na. See you later. So, mao ni siya. Ang line. Kani exit. Nya, nay na maligyaw ka. Nay na maligyaw guys, candy. Ngano kani siya? Hindi ko ano. Malit siya guys, candy. Namaligya siya. Si Manong namaligyaw guys, candy. Nay nangutana ko unsa iyang gida. Yaging nan ice candy. Ngano to siya nga namaligya guys candy, wa man siya niingon nga palit ice candy, mudiha wala man. So, tara, nay ni palit niya. Nahalina na si Manong ko ice candy. Ang piro mawa ni kaon sa dihatag. Nawa, wa siya ni kaon. Iya sa gikuptan. Nawa.
Yatagan na siya food. Iya sa gitouch. Siya na dibaon niya. Kaon na dayon siya. Kuan ni siya suroy, libog suroy nga iro. Tagaan siya balik sa babay. Igutom ang iro. Libog suroy. Thank you, ate. Thank you sa imong bread. So, human na ni pamalit. Tara, manamig pamalit. Nya, okay ra. Nakauli pa tag, wala pa yala size. Wala pa yala size. Oh. Kayo ang nira. Size. Ari ko diri buwag mi. Magbuwag mi kaya ako magkuha ko sa bike. Siya tuwa dito. Ako diri. Oh, hi. Say hi. Hi, sa camera oy. Drive lagi.